May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong tadlahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigo higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikakatuag-tulo nga Domingo sa ordinaryong panahon. Nobyembre 19, 2025. Ang ebanghelyo natong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nagkaduol na siya sa syudad ug sa iyang pagkakita niini mihilak siya og miingon, kung nasayod ka paunta kung karong adlaw kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini kay moabot ang mga adlaw nga libutan ko sa imong kaaway ug alihan ka og atakihon nila sa tanang dapit. Gub-on ka sa hingpit ug pamatyon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Ug walay usa ka bato ang ipabilin sa himutangan niini kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon gid ni Kristo, adlaw karon nga Huwebes, ako ang paghatag og timbaya sa ako ang inahan ug uban sa mga kaigsuonan, heartfelt condolences usab sa Kasaba family na usa sa ako ang mga uyuan nga halina og mibiya na aning kalibutan ug ginaot pa unta nga sa pagbiya ni Uncle Boy, igsuon nga sunod sa akong mama nga akong iampo usab yung mga pamilya nga nagbangutan uban sa iyang mga igsuon, labi na sa akong inahan nga hinaot pa unta nga kamo pagahupayon og kitang tanan na mga nagmahal ni Uncle Boy, labi na tagaan tag igong pagsabot, kanang igong pagkalawom sa pagtuo nga atong lantawon ang kamatayon dili usa ka trahedya kundi lantawon nato ang kamatayon isip usa ka oportunidad na kita makasulod sa gisaad na gingharian sa Dios alang kanatong tanan. Hinaot pa unta nga kitang tanan mga nag-uol nga di ang kahingawa sa pagbiya sa atong uyuan, igsuon og amahan na si Uncle Boy. Hinaot pa unta nga mas makasabot kita sa kamatayon, dili man nato ni siya makonsol sa usa ka pulong lamang, pero tungod sa to ang pagtuo o usa ka lawom nga pagsabot sa kamatayon na dili kini siya katapusan kundi usa ka ganghaan ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Yes, Uncle Boy, you are not totally gone, nauna lang kanamo. Ug hinaot pa unta nga kami usab nga nangandam sa among kamatayon, mo atubang usab sa paghukom sa insaktong panahon, kami usab nga naa diya ang gitawag nato og dili pagsayang sa oras na gipahulam sa Dios kanato. That each one of us are only steward of borrowed life or borrowed time from God. And hopefully, kada segundo, kada minuto, o kada oras, kada semana, kada buwan, o kada tuig nga gipahulam sa Dios kanato nga oras, gamito nato ni kung unsa ang dapat o nararapat o unsay makapahimuot sa Ginoo nga mo'y tag-iya aning kinabuhi. Sama sa atong igsuon, uyuan na si Uncle Boy, hinaot pa unta kung unsa man iyang mga kakulangon o mga kakulian na sa iyang nabuhat, bintas buhi pa siya, pinagi sa itong mga pag-ampo, siya pagpasayloon sa iyang mga sala, ug siya usab tagaan og kinabuhi na walay katapusan sa atong langitnong amahan nga maoy tinuod kang tag-iya og tinubdan sa tanan. Mga igsoon gid ni Kristo, atong ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato nga unsa man ang maghatag og kalinaw sa kinabuhi. Makaingon kita nga nagpadulong sila sa Jerusalem ug sa dihang nakita ni Jesus ang syudad, nakahilak siya og nakapamulong kung nasayod kapaunta kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Ano itong gihilakan ni Jesus ang katawhan sa Jerusalem tungod sa kay nagdumili sila sa pagdawat sa Mesiyas. Wala nila nakita ang Dios diha kaniya.
nga maunta ang magdala sa kalinaw sa ilang kinabuhi. Makaingon bitaw ta nga tungod sa pagdumili sa grasya sa Dios, pagdumili nila sa pagdawat ni Jesus, ang Mesiyas, ang manunubos, ang syudad sa Jerusalem nabungkag sa tuig in the year 17 AD, ubos sa gahom sa mga Romanhon. So mao to nga ang nahitabo sa Jerusalem mahimo untang pahimangno para kanatong tanan. Kadawaton gayud nato si Kristo sa atong kaugalingon, pamilya ug katilingban. Mga igsoon, karon atong makab-ot ang tinuod ng kalipay, kalambuan ug kalinaw. Sakto ang caption that no Jesus, no peace, no Jesus, no peace. So, every time we know Jesus, makasinati kita og tinuod nga kanang kahumugaway or peace and harmony. Pero kung kita wala nakailan ni Jesus, nadya ang kagubot ug napod diya usa ang panag-away ug panagbingkil. Tinuod ka na mga igsoon gila ni Kristo. Tungod kay ang tao gani nga wala nakailan ni Jesus, gila ang lantaw niya sa kaugalingon, salig siya sa iyang tawhanong nga kapasidad, mao na nga dili siya kabalo nga mo palandong ug mosalig sa unsa poy pwedeng mabuhat sa Ginoo siyang kinabuhi. Mao na nga ang tao gani nga dili kabalo mosunod ni Kristo, dili kabalo mosunod sa Ginoo, mao na nga arugante. Kaya naman, gusto man niya nga siya ray masunod siyang kaugalingon. Gusto man niya nga siya ra ang ihabit ang mga gusto ug tinguha sa kinabuhi. Mo'y mahitabo ba? Pero ang Ginoo gani nga naay, ang tao gani nga naay Dios, ang tao gani nga kabalo mosunod sa kabubuton ni Kristo, mao na ang tao nga nagpasabot nga mapabsanon ug kabalo maminaw ug sensitibo sa mga nitabo siyang palibot. Mao na nga each one of us, we know and we should learn to read the signs of the time kung unsa ang mga nahitabo sa atong palibot. Kaning tanang mga panghitabo sa atong palibot naa siya meaning and purpose. Then kung ikaw keen kay ka nga mo basa kung unsa ang mensahe niini, kabalo ka kung unsa pod ang gustong ipaabot sa Ginoo nato. Tanawa ang mga tao, naay mga baha, naay mga gitawag nato og natural calamities, naay mga dili maayong panghitabo sa tuang kalibutan, pero ang uban murag they take for granted, murag walay nakat-on sa maong mga panghitabo ug maong kasinatian. Mao na nga kita unta isip mga tinugyanan sa Ginoo with faculty and intellect, we should keen and intelligent enough kung unsa pud ang mensahe niini. Ano bitang ang punto na ko maigsuon ba nga every time na naay tay mga kasinatian, maayo man o dili nga nahitabo sa tuwang kinabuhi, dili bitaw ta magpabilin lang nga dadto lang tataman sa maong kasinatian. We learn to transcend and we learn to digest this experience, because after we digest this experience, it gives us wisdom. O bitaw na nga every time nga naay koy kanang mga penitent nga moana sa kumpisal, then usa sa mga tagaan akong pagtagad is how is their learning and realization sa maong experience, sa maong kasinatian, labi na sa mga sinful experience ang gusto nilang pangayuan o pasaylo sa Ginoo. Yes, it is good nga nangayo ag pasaylo, but it is much better if you learn from that sinful experience. Because every time we learn from our experience in life, dayon nakat-on ka, unsay mga nahinundan, ngano nahulog ka sa sala, ngano napukan ka, mas mahimo kang careful, mas mahimo ka ang kanabitang mapagmatsyag noon sunod kung ang demonyo mohimo na pug mga patibong o mga temptasyon aron ikaw mahulog na pud sa pagpakasala. Dili na ka basta-basta nga matintal sa demonyo. Dili na ka basta-basta nga mahulog sa patibong tungod kay ikaw nakat-on man sa imong kasinatian. Mao kani ang pahimangno sa itong ebanghelyo karon nga si Jesus nag-uol kayo nga wala siya acknowledge sa mga tao after all sa mga miracles, after all sa iyang mga gibuhat nga mga nindot nga pagtudlo, mga wisdom na iyang gi-impart sa mga tao, sa mga extraordinary events na iyang gibuhat, ang mga tao di gyapon kabalo mobasa sa signs of the time. Kana bitaw,
kanang bitong obvious na kayo ba kung unsa unta ang gustong mensahe na ipaabot sa Ginoo nato. Kitang mga tao insensitive kita. Ngano na may baha, ngano na may mga lunop, ngano na may mga gitawag nato ng mga landslide, no? Naay mga tidal wave, naay mga tsunami. Ano ba? Kini mga natural calamities ni siya nga nahitabo sa tong kalibutan. Pero kita unsa may but pasabot, unsa may mensahe ani sa Ginoo, ana ba? So mao na ang unang punto nato nga makatunan sa ato ebanghelyo karon. Ikaduhang punto mga igsoon na si Jesus naa siya'y pagbati na kitang tanan mutuo og mo maminaw sa iyahang mga gipahimangno kanato. No, bisan pag Dios si Jesus, kabalo pud siya masakitan kay tawo man siya. Kabalo pud siya mobati og disappointment and discouragement in life. Nga kana bitong ang pagbati ni Jesus isip tao, kana bitong sincere siya ba nga mingpadayag sa iyahang mga disappointment. Dana pud ta maigsoon. Kana bitong authentic ta sa tong pagbati ba. If we are disappointed, if we are discouraged, we are willing to express this one to the concerned person. Dili na to iagi og luod-luod, dili na to iagi og kanang mga dili magtingog-tingog, kun dili ato ipadayag in a verbal way nga ako na discourage ko nimo, na disappoint ko nimo. Para pag aware siya, at least kabalo ta nga mo padayag sa ato ang pagbati in a positive way nga wake up call sa tawo nga atong giingnan. Usahay man gud kung masuko ta, usahay man gud kung ma-discourage ta, ato ada yung dili tinggan ang usa ka tawo, dili nato pansinon, usahay ma-misinterpret po nila. Mao na nga walay maayong padulngan, walay maayong wala bitaw makaingon ta nga dili siya magbunga og maayo tungod kay walay proper communication, walay proper venue for to express our feelings, og dili siya ininana nga na-ventilate nato in a positive way and in a kanang healthy manner. Importante gyud ay mga igsoon no nga ato yung ipadayag ato ang mga discouragement and disappointment in life sa insakto o tarong nga pamaagi aron sa ingon nga ang tao na ato ang gika-discouragean, ato ang gikahibubsan, ma-aware sila. Masayod sila nga wala ta nakagusto sa ilang gibuhat. Na para bitaw pod nga usa ka wake up call kanila nga nasli ang usbon itungod kita isip mga igsuon man aning kalibutan naningkamot man ta nga kana bitawng mahimong sensitibo ug maminaw usab sa unsay mga pagbati sa matag usa. Ikatulong punto mga igsuon, kana bitawng si Jesus naghilak tungod kay ang mga tao wala naminaw. Sa to pa, grabe ang concern ni Jesus sa mga tao. Kung ikaw ka, how do you react or how do you feel if that group of people, if that community will simply abandon or will simply not listen to you? Diba? Posible mingon ta, bahala mo, kamo good. Basta ako, nagbuhat ako sa kong isig kaingon. Mihilak ang Diyos, react ang Ginoo si Jesucristo tungod kay gusto niya na kitang tanan maluwas. Gusto sa Ginoo nga walay mapukan, walay maadto sa kalautan. Sa tupad ay makaingon ta nga sa tanang pamaagi gibuhat sa Ginoo para kita tanan maluwas. Pero naagi natong mga tao gid ay ang pag-reject niya. Mao na hinungdan nga bisan unta og nindot unta kayo ang tumuog tingwa sa Ginoo. Pero kitang mga tao, kitang may nag-isip og dili maayo ngadto sa Dios, mo hinungdan nga dili maayo ang ato ang mga panghitabo sa kinabuhi. Hinaot pa unta mga igsoon ni Kristo nga sama sa mga nahitabo dito sa Jerusalem, ang mga tao nga imbis maminaw ni Jesus, naminaw noon sa Romano, sa Roman Empire. Dayon tungod lagi po siguro na po yung mga external and internal factor. Hinaot pa unta nga kung unsa man ning mga nahimong babag nato sa pagsunod sa Ginoo at andam nato ni isalikway, andam nato ni siyang i-denounce o andam natong biyaan aron sa ingon sa pagbiya nato sa
o pagdesisyon nato nga kita mosunod ni Kristo, dili unta nga makaingon ta nga kaning tanan natong gipangbuhat walay punto o walay pulos. So mga igsoon ko ni Kristo, hinaot pa unta nga sa atong pagpadayon nato sa ato ang pagpamalandong karong adlaw, atong timan-an kanunay nga sa ato ang pagkamaayong tawo, kita usab nga naningkamot na mahimong maayong magbalantay, maayong sumusunod diha ni Kristo. Mga igsoon, dinhi lang kukutob, ayaw mo kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanumdaplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya, og timpo sa tingbunga mohatag siya maayong mga bunga. Og hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan maghatag kanato sa kinabuhing pagkabalaan isip mga binunyagan. Igsuon og manausab uban sa pangama sa atong mahal na birhen na atong gitawag diri sa misamisnon ang birhen sa kuta, ang Dios unta baga panalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa katapusan, akong pasalamat ug pagtimbaya sa tuang mga higala, Tita Barrera, Atilay, Ma'am Sara, and sa Baduan Kahandig family at Tita Pat Rojas, ug sa Mars MC ug sa ato ang mga avid listener diha sa Pulot High School, sa Mercury and Main Branch and Katadman Branch. So sa tanang atong mga higala nga naa silang mga kabalayan karon, daghang salamat and God bless kanatong tanan.